Nakaroon ko sa balay, likod sa mong balay. Yeah, okay. We'll do the house tour. Well, gawas lang sa mong bahay. Itong buhaton, ang una itong buhaton is maglaan ka sa pabo with my brother. Yes. And so, ang atong ilawag kay okay, guys, so duha din siya ka pabo and tulo ka piso. Okay, so actually diri na magibutang ang piso kay medyo dako ang yahang lugar. Yeah. Yan. So lahat sila mga on, and then ang ilang tubig is okay, so humana ilang pagkaon ug ang tubig. Another tubigan. Yes. Okay guys, so nahuman na ta sa pabo karon dito na ta sa manok. Manok with her cheeks. Siya tulo ka piso. Okay guys, so nahuman na ta sa usa ka manok. Usa pa lang to ka manukan. Next na pod ang okay. Hi! Steady! So guys, for the rabbit, lahat na siya. Na. Let's go to the next. Manok. Oh, it's cute. Correct.
So, and guys, karon ang uban rabbits. Actually, tulo ka rabbits ang naana mo. So, kanin sila. Ito ang baji. Baji ito na. Okay. Alaki dito dahil. Kanin ito ang baji. So, mo to siya guys. Kana ang sa rabbit, sa manok, sa usa ka rabbit ug manok, palay manok. Toy, tapi diha. Tapi diha. So, after sa manok, step na sa yes, hello. Sa tilapia. Hindi pa ng taon. So yun na guys, nangaon na sila guys. last guys is kining sa grotto na Mama Mary. Kasi again, hugaw po siya kaya. Kinahanglan siya hiluan. So, muna mong buhato next in our next video. Mong hiluan ni para makita. Okay, hugaw na siya kayo. Yucks. Okay, so for now guys, that ends my video. So, hey, go.
Oh. Oh. Yes. Hey, hey, Lisa. Okay, so that ends my video. Here, that ends our video. And okay, so guys, thank you. So give us a like and subscribe in my channel. And see you again in our next video. Bye! And here. Say bye.